Straight to the Alas sa point. taspikas nga isyo mga kagalaan may kay para dili lang kay tapalabi po ng gira mga sugit ni paminaw arita may galas mga kandidato. Straight to the point. Si Senator Risa Ontiveros na kamot sa mga higala nga basin pa po dumutaas ang iyang rating kay iyang gisundog may galas Maruhas katong style ni Maruhas kaniadto nga kanana ang para mo taas ang rating, no? Doon naman to yung mga style si Maruhas po sa una mga higala nga ini ang magkuan man to siya pasang itong sinako mga sukitig paminaw. Unya nagkuan to. O kini Risa o. Nanagat mga higala. Oh. So okay, so muna na yung mga kagalaan. Sure siya dito mga nibisita na sa mga mananagat. Apil pa sa panagat. You know? Nilikha Oh. maliit na bahagi ng malawak na daigdig. Nilikha ng Panginoon, pinatatag ng maraming Kakuha sa pagkakataon. Risa nagkong isda o. At tulad ng anumang pagsubok sa buhay, gaano man katayog ang iyong isa ka lamang bahagi ng malawak na daigdig. Nagkupunta ko ang isda sa Risa oy. Pinatatag ng maraming pagkakataon. At tulad ng anumang pagsubok sa Kana, buhay, gaano man katayog ang iyong Oh, so sakay-sakay sagsakayan unya dayon naka panagat gyud mga kagalaan, no? Ato lang lagi katawa mahigala kay lain mo go reaction mga tao ani god. Ang uban ingon nga maayo gyud si Risa kay tuwa na nakigkuyog mahigala sa mga managat. Ang uban sa mahigala mingon maayo gyud kay kuan gyud kamaod ang managat. Ang uban sad mingon nga mo na sakto kugihan. Ang uban sa mahigala himan po mingon nga nakuan po na sa iyang rating babuhan nga musaka. Ay, dito lang katawa. Ang kantong picture lang ko nun, Gerald. Kana, i-freeze ko lang ko na, be. O? O, sa mga usalain po nga picture. Kanto sa, kana sa, be. O, kana, freeze ko na. O? Nakakuha masyag dagkong isda. O, mo ni mga higala. Pero may bawaan po ni mo nga ang kinini ang bisita na po sa day. Kaya ilang pagpangisda, pa picture taking lang po ni mga sukinti paminaw. Kaya katong tinuod nga mga mananagat yun na di man mag life jacket na mga mananagat nga tinuod na. Lagi talaga katawa mga sukinti paminaw kay malagmit doon na mga higalay mga punto sa siguro si ani basin og makakuan kay nagplano po ni mga higalang mudagan o presidente si Risa. Open man sad siya mga higalang mudagan. O panalitan kay sa grupo nila karon mga kagalaan malagmit mag-ipon mga higala ang Pink o ang grupo ni BBM. Ang pilianan anak karon si Leni Robredo medyo taas-taas pero rating, no? Ikumparar ni Risa siguro. Pero kung panalitan magsigi si Risa ani nga na mapapicture mo lagi mga video nga dito sa dagat ngani tawo kakuha ko sa dagkong isda basin pag mo taas iyang rating og basin siya mo ipilion sa grupo kay unta kasabot mong Leni Robredo og open pa bagid sa Leni malagmit mo to Leni di mo mabasa ba masig mingon Leni di lang kumudagan yung presidente oy kuma naman ko na vice president naman ko ni dagan naman ko presidente sa una nya di na ko ganahan nga mo balik ato ikaduha wata masayod ni Leni mahigala og willing ba siya mga kagilan makigtandem ni Marcos? No? So medyo daghang mga faktor. So at least na-reserba nga mao si Risa mga sukitig paminaw. No? Nakakuha man siya mga higala o mga dagkong isda sad. So pinaagi ni ini, malagmit musaka ang iyang rating. Unya, malagmit kung musaka imo rating, kini mudagan ka mahigala o pagka-presidente, kini mudagan kag national position. Importante masagod nga humot ka mga higala sa masa, taas kag rating, aron nga naapoy mo sponsor nimo. Kay dako magastuhon po ni mahigalang mudagan kag national position. Lima kag mutuyo kas Pilipinas ug pangampanya. Na kay sponsor din ha, nya kini po mga sponsors good mga kaigalaan, labi pa ni mga businessmen nga mga Chinese. Maniid po sila mga higalag, wa kay chance ang mudaog di po sila sponsor. Muna nga crucial kayo ang survey. Kay kana sa mga businessmen gawas mahigala nga magtan-aw sa mga official survey results, magpahimo po sa ilang kaugalingong survey. So unsa makanang gihimo ni Risa, makatabang ni sa iyang rating or dili maka apektara, dili makatabang or mas maubos pa iyang rating, depende. Dapay usaw gawas nga nanagat si Risa dapay nanguma siya. Asa mo to nanguma siya dong nanghagbas og kuan kaniyo?
Nang hagbas mga higala sa Kakugnan, ha? Nang hagbas sa Kakugnan. Nya nagpa-picture mga higala. Unsa man yung mga picture, tinuod yun yung mga picture. Doon ako video na. Pero katong nanaga, tinuod dito. Kini siyang picture nga ng hagbas. Tinuod ka ng picture, basi AI ni. Ha? O katong sa video na nagat, tinuod to. No? Wa may mawaan na kung mo imong diskarte mga kailan, basi magkatabang pa di ay. Isama mga higala ni Maruha sa una, ang iyang gihimo, nagpasan siya mga higala o kuan. Ahos ba to iyang gipasan or kuan ba to? Kini ni ang luya ba to nga uskasako? O ahos, no? Nya doon na po mahigalay. Kato, kuan magito, di magito, kuan magito, genuine pictures magito video ni Mar. Nagpasan sa ahos, sibuyas, niya nag-drive sa tricycle, si Maruhas. O doon na pa'y nag-traffic sa siya day. No? Drive sa sikad, o niya nagman sa trapiko. Iya tong diskartisad mga higala kay buhan basig magkatabang ba sa iyang rating pod. Or baka ang iyang kisaba kay iyang mga advisors basig ingon niya buhatan na Mar para makarelate ka sa mga tao. O mga tao makaingon niya okay naman parihara man din nato ni si Mar, no? Malagmit inana. Pero kini siyang picture nga kayo, Maruhas Haman tudong. O kinoon man kang Maruhas gyud nga nag-drive sa sikad. Kay iya man ning part sa iyang pag-promote sa iyang kagalingon itong panahon na. So, unsa man ning ilang magsilbi pa ba ning inani karon nga kwan? Okay pa ba ka sa mga tao, no? Nga inani mga higala? Mag-drive og sikad, magkuan og padalitan og mas may sulti lang pud ka sa tinuod pud nimo nga kuan na lang pud. Kay ang mga tao kay ba masagid og unsa gyud imong trabaho, unsa gyud imong kuan ana, no? Na depende na lang po na mga higala o unsay reaksyon sa katawhan kay manalain mo ng reaksyon sa mga tao gud mga sukit paminaw lagi. Straight to the point. Dahil lahi maghuna-huna ang mga tao mo na nga kini ni ang dili lang po nato mapugos mga kahigalaan ang katawhan og unsay ilang comments kay manilalahi di man gud magka pariha nya demokrasya mangud lagi ta. So niya matas demokrasya natural og dunay di pariha tog opinion di usaon taman. Lahi po na ilang opinion, no? Okay, so inani kinsa may media advisor ni Maruha sa una nga mingon sige Mar pag drive og sikad o niya pagpasan og ahos pagkuan kinini ang pag traffic makatabang na nimo. So pero man mo daog lagi si Mar medyo wa siguro to katabang. Ya kining kang Risa nga gihimo ron malagmit pod mga higala kwan depende lang gina niya mga sukit dig paminaw og kinsaboy iyang advisor nga mao nay buhaton kwan siguro no okay balik tang Risa kini ang hagbas niya katong usa unsa man tong usa katong nanagat gitinuod gito nanagat kini kusyononon pa man ni mahigala og kuan ba ni kay kini ba mga panahon karon mga higala daghan na ba po yung mga maghimo but kini noong panagat kini tinuod gyud ni pictura kay kuan man siya. So nakikuyog sa mga higala sa mga mananagat, no? O nya ni apel pod mga higala lang pod og kuag isda nya na pa-picture na mao ning kalakiha. Okay, so at least pod ni taak sa mga higala sa dagat pero mo lagi na lain-lain og hunahuna ang mga tao do na iban maka-appreciate ani. Unya ang uban pod mga higala lahi pod negative pod ang ilang hunahuna ani. So unsa man ni Lambaklad project ang gitambungan ni Risa sa Narciso Zambales. Okay. So at least na-meet niya mga higala ang mga mananagat dito o kuan no nya tapos na naman ka na-meet naman yung managat mapapicture na po kag-apil. Okay. Aron po niya pang content pa lang sad. Ang pangutanan dako ron kining nani nga klase sa pamaagi magsilbi pa man ni ron o di na. Mo ni dakong question. Tanaw na to mahigala kung unsay sunod nga survey o kwan kay gamay pa mo rating ni si Kuanon Risa mas dako rating si Lene. Nya ang problema atong Lene unsa magito siya modagan ba to di ba para mo declare si Lene day no? Wa pa. Mas may pa sa Risa kay ingon mas Risa ako open ko modagan o presidente. Pero mo gina do na united opposition nga himuon. So malagmit nga dunay panagsabot-sabot nga kini ang maghiusa ang grupo mahigala ni BBM o ang grupo sa Pink aron nga mapildi nila si Sara Duterte.
Kay sa pagkakaroon, si Sara Duterte mahigala mao mga pinakataas og rating sa survey. So, og panalitan ang plan A ani mga higala nga ma-impeach yun si Sara, kung panalitan ma-convicted by impeachment, so medyo okay na dili na ingon nga sa kaon kayo sa mukontra. Medyo ma-even mahigala, ma-level na unya ang playing field kung wa si Sara o mabutang sila laing Duterte nga ibutang dinha, pwede siguro pero di man pare siguro ka kusog ni Sara yun. No, muna nga kung ang plan A ani mga kagilaan niya ilagyod nga successful sila nga makonbikto si Sara da pwede. Kay dili makonbikto si Sara mudagan na, mudaog na sa pagkakaroon na nga sa survey ta kasabot kit taas pa man panahon. But ang survey may basihan ron eleksyonon karon daog Sara. Pero pa ta kasabot in the future kit taas pa mang oras. No? Ang makabangga ra niya sa pagkakaroon nga doon na ba'y tsansa si Lini Robredo. Doon na'y taas-taas po nga rating. At least doon na lang po back up, panalitan o mubalibad si Lini na sa Risa. At least po back up lang sad. Kay si Bam Aquino, ambot umuipon bakas Bam yun ni Marcos. Pero si Lini, murag okay naman siguro. Wa pa mo declare but ni adto naman sa BBM sa ila, unya nagmedyas na mga ganitog pink. So mao ni mga higalay mga kuanon. Medyo usahin ni mga kandidato mga kagalaan. Iyahay ra pug paningkamot sad, no? Kining kang Risa ning kamot na pud siya may kalabuhan o motubo niyang rating, malagmit siya makonsider. Kay daan naman sa niingon nga ready siya magpa-consider sad mga higala. Kay doon na siya mga higalay open siya basta importante nga siya mo i-endorse sa oposisyon. Kay panalitan og mudagan si Lini, di po siguro maayo og mapili na siguro Lini or Risa. Di po siguro maayo dahil silang duha may munagan day. Presidente Lini, Vice Risa, pulos babae. Ambot na ka ha, pero unsa man kay mitabo. Pero inani magud kumudagan si Lini. Doon naman tigi pamutang na daan nga mga tarpulin, Lini o Vince Dizon. Usa ang sa Pink, ug mag-ipon sila, Pink ang mudagan pagka-presidente, nya kang BBM pod ang Vice. Muna may tabo. E wa may kandidato ang administration noon may galang mag-presidente. Wa man sila kandidato, pero doon na sila mag-vice presidente. In fact, si John Vic Remulla, murag interesado man sa ganito. Pero karon ang i-float nila si Vince Dizon, murag nawa man lang sa tugang Vince Dizon na murag testing the water, murag wa ra may epekto sa lagi.